Asa magpatuloy. Sama niya, sama niya. Kasi way tuloy sa inyo. Ako. Dili mo bahog tik-tik. Dili. Aka nang magbalista mo. Oh. Okay, boy buog. Ikaw boy buog no. Boy buog. Ikaw boy muta. Boy muta. Ato niya mo ha. Oh. Narito ang maglibre tuloy. Oh. Para dali ra mo tubo og para dali ra mo makita chiksa. Oh. Dili ka nagahin yung mga utin. Bantay lagi manggahin yung utin ha. Kamu ba yung number 1 ug number 2 dire? Ikaw number 1 buog. Ikaw muta, ikaw number 2. Ato niya. Ano? Ay sig ngisi-ngisi ra. Bantay bitag mo hilak mo ay mo gila ka. Tayo bitaw. Pagwa mo dag ka ng bayabas inyong kanon mo. Ano mo dito ba? Ano ko na free tuloy daw. Magpatuloy ay. Di magpatuloy lang sa pisot ng yapon ka. Magpatuloy ta. Sakit man daw na. Sakit ba? Lalay tambal ka. Tambal ba ay? Dali tambal. Dali na po eh. Bro, nalilis ka. Para sa na boss. Dahil libre tuli. Nya ko lista diri kay siya magpatuli nya. Itsa may pisot sin do. Ikaw papatuli. Di ko eh. Pagtarong ba kay lista diya? Di ko. Ikaw ba dako na kay kapisot gyapon ka. Balik na ka papatuli. Di lagi. O man sakit Bayot, gid. bayot. Bayot. Tara na tanawon tambalo. O tanawon tambalo. Agunoy. Pero unsa na ako nay? Parang sa. Para na sa nang dili ka giron ba? Bahala Sunod kay. Napa sunod? Bayabas. Bayot mo guro. Para ayo para Bayot kukulo. ba ay? Nga ang sunod. Sunod kay ang tambal sa baho-baho. Hindi mo ka magpatuli. Bahala mo eh. Ato na kayo. Asa mo ka ay? Di ka magpatuli daw. Di, sakit ah. Bahala ni. Bayot. Bala mo kami na lang duha dire. Bayot si Tinay. Tara, mga turo ta dili mo. Natatoy para libre tuli. Yang libre. Sinana. Kung di ta ka bayad bayad patuli. Ikan lang pagpatuloy ato eh. Ikaw pagpatuli, episode pa ka. Sakit lagi. Sakit naman tambal. Tambal agunoy. Agunoy. Bayabas. Siapa to? Bubaho. Baho. Umay na, naitambal. Manima ko imuotin. Ano sila? Mana sila tuli? Kaman. Pro. Bahala na sila eh. Bahala, may na tuli ba? Potol lang utin. Pinoy Pisot. Pinoy Pisot. Sila. Pinoy Itulig, Pisot. apit lang ba? Ulay, namla. Ikaw ang malambiya ka sa rungay sakit. Pinoy Pisot. Pero sige kagsungod. Pinoy Pisot. Pisot pa daw gulo ka. Patuloy na lang ko eh. Nadra, magpatuloy na. Ha? Bantay lang matuloy ko mga buhanga mo. Pisot. Bako mo na. Bay sa manulit. Ayo. Isa ka nakulbaan ko. Ay, si kulba. Kulba. Gusto mo Bako na niya. makuyapang ko ba? Dili na, dili. Engel? Nokto ka. Mo na ganiya bang red tuloy. Abido. Pasok lang. Bari niya ako'y patuloy dahil. Okay, hindi mo patuloy ba? Mana siya? Maglistag ko lang ti hindi pa kay hindi ko siya patuloy. Hadlo ko na siya nga dako na nani. Sige, lingkod na dali daw. Lingkod diri daw. Lingkod na to. Are. Ikaw man, di man ako. Kinsa magini mapatuloy diri ba? Gani. Lingkod na diri. Oy dong. Uban ni im kaban kanang mo ni. Kani tuloy on day. Uban ni tuloy onay. Ato abi man day na kog kana siya. Tarong. Ano man? Tay gungguwang naman day ni murag di magadagon ting gahi. Anya unsa man tani boss? Waar kita tong gamit dito kay gahi lagi di na madadagon ting. Ibarbarsa na nani mo imong hangkon. Oh, tara boss. Rasa na boss. Rasa. Gupon na ikon. Sorry na, boss. Hindi lagi pagadagon ting boss. Kami lagi dapat bala maray. Uy, asa man ka? Asa na ka? Unsay pagtuloy mo sa ongkuan ka? Uy.